Hello mga tita! For today's video, we are going to do Loy Krathong. First time ni Adam ug Ate Dasi maka-experience aning Loy Krathong. Celebration na ini sa mga Buddhist guys. Naa sila'y ritual, mag-ampo o magpalutaw sila aning bulak. 4 days sila magpalutaw guys. Ilaha pa ning ampuan, sindihan nila ang kandila. Mangayo sila og blessing sa ilahang gods. Pagkahuman, ilahan na dayon ning ipalutaw bali offering ni nila sa ilahang God of Water. Pero kami, palutaw na mi diretso para lang maka-experience si Adam og ate. Pag-adto na mo sa suba, daghan na ang mga tawo, pero wala pa sila kayo nagsugod kay usually gabi na sila magpalutaw. Sayo lang mini anhi kay para si Adam og ate makatulog pod og sayo. Ug naay isa ka bata dinhi nga gusto jud mag-una. Di pa gyud gusto nga hawiran, pero delikado kay basin mahulog. Ina ebitsit nga na. Buan pa oh. Sit down na, sit down. Bahala ng lubutan na nga mahugaw. O si ate maghulog. Ate, ikaw magbutang sa water. Pero aman nilang dito. Dinha lang oh. Sige. Mas tayra na dira. Okay. Dinha na. Wow. Wa man na naglutaw ti. Ay, umana ra dai siya. Maistog ra siya. Nice na siya. Wow. Tayo. Ha? Tayo. Nice kang masangit na siya. Na. Forward at tayo. Pag human og palutaw, di gutom si Adam og si ate. So, nangita mi og pagkaon din hikilid sa karasada. Wala mi laing nagustuhan guys. So, dinhi na lang mi sa egg omelette og rice. Before nila lutuan ang imong egg omelette, magpili pa ka din ha og mga ingredients nga gusto nimong isagol. Ang ipili ni Adam og ni ate kay kining carrots og mga corn. Water please. Pag-eat. By water. Tara. Lisod kay pakanon ang duha ka bata kay naa sila'y bagong nakita nga amiga. Dili na din sila ganahan muli kay gusto nila magdula na lang permi. Before mi nakauli na ami nakita nga fishball ning palit sa mi kay lami jud ni kaayo. Tag 20 di ay ang putos ana. Tapos akong giistoryahan nga niknoy lang ang sauce. Niknoy meaning gamay lang. Tanawa guys, ning daghan na ang mga tao dinhi. Before di si Adam ug ate nagpalutaw sa ilahang kratong, niadto pa sila sa toy shop. Kay nangita si Adam og big marbles. Pero pag anhin nila sa toy shop, walay big marbles nga nakita. Lahi na lang ang napalit ni Adam. Come here na, come here. There's no marble there. Come on, let's go. Adam, no. No. Di pwede. Okay. Then go find your, ano na. First time niya dire. Oh yes, big off-road car. I want money. Yan na, pila imong kwarta na, be? Makaigo kaya ni. Kung sa may mapalit na to, anak. Oh, backhoe, yes. Later. Okay. Sige na. Oh, yes. Asa man gini mo, ha? Kanito. Hindi ta makapalit na, hindi ta afford. Dinhilang tama na ang buong video. Daghang salamat. God bless you. ug see you again sa next namo na video.